Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Nakalimutan ka sa nahitabo nimo sa mga kamot ni Major Gaspar? O na amnesia nagbaka ka? Gipasakitan ko nila, mamita. Busa. Manimaos ko nila. Payra nilag mahal ang ilang pagsamad sa akong kasing-kasing. Daiglina, yun do. Ipaglaban lang nako ang akong katungod isip usa ka babae, mamita. Pero ang tanang katungod nato na limitasyon man good. Dili nato mahimong ipugos andi para atua, Daiglina. Mauganing i-fight nako. Kaya gwa pa unta na si Miss Aliyah. Ako na unta si Misael. Ay, kinuo ko yung taon. Oy, panabangi. Ayaw na lang ko daw kuglalisa pa sa akong mga desisyon, mamita. Palihog lang. Sige, God. Moment ka. Okay, padayon. Mangandam sila sa akong panimaos. Pwe, laing traidor na sa organisasyon. Sige, ikaw kung nasa tayo sa tayag ninyo. Naibaw na yun kamong daan nga kamatayon mo isang putang sa mga traidor. Apan iniyog yung tuyuan. Bangag sa ilong. Pasle, dido na, bugto na. Mga dragon, kamo na bala sa patay lawas sa traidor. Ninyo Gaspar, ako hatang sa imo ka na premyo. Salamat, Busli. Wow! Kapagka nining taglinibo nga sod sa sobre, Busli. Ako hatang sa imo ka na paripay. Kay gusto ko ikaw lipay. Oo, mo ka na. Salamat yung kayo, Busli. Basta makita lang sa Busli ikaw lipay. Ako pod ang Busli lipay para sa imo ha, Mitchell. Misael, by Sarge. Safety na kining dapit ang inyong puyan. Wa magkatultol din katong kaagaw nga Glena. Mas nindot ang ambience ining dapita, Sir Mart. Bitaw, tiro na, Sir Mark. Hinaot paunta. Nga nining bagong dapit nga mao'y mamahimo ninyong pinuyanan. Inyo nang kalimtan ang tanang mga bati nga kasinatian. Ilabi ka na gyud, Misael. Akong paninghaon, Sir Mart. Nasayod ko nga naa ka pa sa pagbangutan tungod sa kalit kayong pagkahanaw sa imong inahan. Hinay-hinay naman akong gidawat ang sakit kayong gilangatan sa kuinahan, Sir. Apan, ipanimaos ko gid siya. Mamatay gid na isa sa akong mga kamot ang kagaw nga Major Gaspar. Taon-taon na ngawa kini mukuntak numero ha. Iya kini sa babae nga stalker. Hello. Unsa naman sa ang imong tuyo, ha? Major Gaspar. Ako kini ang naila ninyong kristal nga si Glenn. O igsuon ni alias Boy Bangag nga gipatay sa esquadro. Usa? Tinood ba nga ikaw ang babae nga maoy sidekick sa esquadro? Oh. Apan karon dili na. Gipatay sa esquadro ang akong amahan dito sa among probinsya. Og si Bay Sars mo'y iyang sidekick. Ipanimawas ko ang akong bagulang. Motuo ko nang ipanultiro nimo. Kana kung muuyon ka, nga magkita ta kristal. Glenna. Ako si Glenna. Okay. Magkita ta, Glena. Asa? Sukdon ko.
Kung ikaw bagyod kini, adto ta mag-abot sa akong rest house. Sige, Major. Sultihing daan ang imong caretaker dito nga si Mancio. Oh, uy. Siya yun. Kaya kailaman siya ni Mancio. Unsang oras ta magkita dito sa imong rest house? Karon yun na yun. Wadto ko. May importante kong atuon, Boss Lee. Ha? Kana pa imo hatoon, babae? Boss Lee. Sige. Ikaw ang sa imo lakaw, ha? Ikaw ayaw kalimot nga ikaw wanted sa palaot. Salamat, Boss Lee. Ikaw dili palabit tira babae, ha? O saan tira po lalaki pa? Huh? Ha? Major Gaspar. Boss Lee. Okay. Kung nagsimula ka, Major Gaspar. Dili pagyapon ko makumpiyansa. Kinanglan nga dili ko mapadas tama sa kugma. Utok pagyapon nga akong gabiton. Aron dili ko mapiki sa posibleng litag sa kaaway. Well, sa laing bahin, excited ko nga ikatubang ang bugtong babae. Gamoy nakapapitik sa akong kasing-kasing. Ang nailhan kong si Kristal. Mancio! Mancio! Alagay, nakasabot ko. Masa man, ang babae. Niya na ba siya, si Kristal? Ayaw na lang kahibong, Mancio. Nakasabot lagi ko, ayaw na lang kahibong. Basta kayo na kong buhi si Kristal. Wa mamatay nga kong Kristal og nibalik siya na ko. Okay. Lagi. Kasabot lagi ko. Ang dami hinoon kami pagkaon. Lutuoy kami sa mong paboritong pagkaon, na ba? Mancio? Lagi. Welcome sa akong gamay nga paraiso, Kristal. Major Gaspar, ayaw og kalimot. Glenna. Ako si Glenna. Okay. Gikan ka ron. Tibanaan ko na nga ikaw si Glenna. Hey. Imo mo kung gitutukan og maayo. Pasaylo ako. Apan, nahimo to na ko tungod sa kung nakungkugman mo. Baw ka na. Huwag dili na ko madawat nga mahiad to ka sa lain. Major Gaspar. Kanang buhing uwat sa imong naw. Baw ka nang buhing saksi sa kung tinguhang patyon ka. Kung mo pa ko madawat, kalimtan na nato katong tanan. Oo, andam ko sa pagdawat mo. Dako na kong kalipay. Nga nakalingkawas ka ni Ice kamatayon. Major Gaspar. Mingaw na kay ko ni. Ihatag ko kanimo ang kalipay nga gusto nimo. Sa tanas kwarto, kitoy-kitoy ta. Anagin namin na mahitabo ta, Glenna. Major Gaspar. Gilipay ko ni mo. Ikaw pagyod gyapon. Mas nag-hard ka karon, Major. Sa sobrang excitement ko ng tingali. Nahibaw ka yun unsa ko ikaw kamahal. Pasaylo asap ko. Nagipulihan ko ikaw na itong hikayunan ni Binjak. Kalimtan na ito katong tanan. Ang importante nga dako ka ding buhay. Huwag niya ka na. Libalik ka na ako. Si Binjak, patay ni ka to. Andam na ko nga magpailahom sa tanan nimong gusto. Sa maragihapon kining dapita sa gibiyaan tanga compound sa Academy Misael. By Sarge. Mahimo ka mong mogamit sa facility sa firing range. Salamat kay sir. Gisusibidan akong facilitator. Nindot eh. Ipadayon na yun ninyo ang inyong pagbansay-bansay
kay magpadayon ang misyon sa eskwadro. Uban kanimo by Sarge, isip bagong sidekick. Epektibo si Bay Sarge, sir. Ako ka na namatulan. Itong gihukman sa kamatayon ang kagaw nga amahan ni Major Gaspar. Karon nga, ako na ni pulis sa dapit ni Miss Glena. Akong isad ang mas kasaligan nga trabaho. Kutob sa akong mahimo, sir. Gipatay na ko ang inahan ni Misael. Major Gaspar. Oh, ang kaunon ko ka na. Apan wa magdahom nga maamong basabdiay ang kinabuhi sa kong amahan dito sa among probinsya. Sato pa. Ngagihaya ang imong amahan nga wa man lang gani ka makauban sa imong mga mahal sa kinabuhi. Oh, tungod kay wanted ko. Pinangita sa balahod. Major, Mas nakapabor pa ang skwadro. Kaysa dihang gihaya ang iyang inahan. Diha siya sa kiliran ni ini. Hangtod na sa paglubong. Pero ako, wa gani makasudong bisag katapusang higayon. sige lang. Kay makabawas ra gihapon unya kaniya. Oo, gipanumpa ko na eh. Gamagbayad gid unya sila sa ako mismong mga kamot. Daghan pa og mga patsyonon ang eskwadro ubos sa mando ni General Mart. Kinahanglang maunhan ko sila. Bangag sa ilong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.